RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Tingob, Mandawi City, Cebu. Agad man tatampo, nagdasangan nga Owen. Ay, salamat. Makauli na gid taon ta. ay, diretso na kaguli. Owen, nga naman? Ihatod na ka. Ha? Ang sawon ko nimo? Ihatod na ka sa inyo. Nga naman? Kakuan. Para na makatabang og dasi mo mga gamit. Sure ka? Lagi. Sabi ka, mura mo kang nakalitan, best friend. Sige, good. Mayo hinuon. Tana? Sige. Tana, best friend. Best friend? Kutuwa ako ni mo. Ang ahang. Bisag klaro lang kayo lakagustuhan ng iron. Ha? Klaro kay kaoy. Ikaw mismo mo ay nag-best friend zone sa imong kaugalingon. Nausa. Oo, mugod ko musulti niya sa tinuod. Wow, maula di ang problema. Diha ang laay. Bahala koy. Mutalaw ka. Maunhan gaglain ba? Bay. Uy, naunsak ka diha, uy. Sige, magugag tutok na ko. Irene, na ako'y isulti ni mo. Unsa man na? Sa tinuod lang... Nakagusto ka na ko? O padung ka manguyab na ko? Ha? Isakto ko? Dili. Feel sige ka na? Oh, unsa man di ay? Kuan, di ko ganahan makipares og laing babae ni J.S. Brown. Ikaw lang ko pares, ba? Oh, pwede ra. Wa pa man sa ko'y Paris. Sige, kita'y Paris. Paita ni mo ba Owen eh? Ano sa pamtaong ka mag-inisog, oy? Ngang, iyam kong giunhan. Mo itong nitalaw ko. O, may nalagani kay nakakita kong laing rason. O yeah, ingon ana lang ka pirmi, ha? Bay, madlok lang ko kung unsay resulta kung musulti ko niya sa tinuod. Ay, bida. Di ni mo may bawaan, bay, kung di ni mo suwayan, ha? Bay, O kanang GS Pram, bay, inigabot ana. Paris manggid mo, di ba? Paris mo? O, kanang igayo na, ay nagkatalaw ana, bay. Mauna na. o bay, kinahanglan nga na anak ko'y kaiso ka na. Heartbeats fast, colors and promises. How to be brave. Ang ngayon di kasi magsulob, Irene. Salamat, best friend. Ikaw, Sad. Bagay man di kayo ni mo magsulubog formal, no? Oh. Uy, kalawang gudad to. Irene. Irene! Kaamam sa nimo eh. Nganong gihagdam sa nimo diritso? Naratol naman ko. Nako. Wala ko kay bago sa ako na ko pagsulti kay grabe na kay ang kulba sa kundugan. Na, mauna diha.
sigurado gid ko nga naglagot gito nimo. At ang isa ilakaw. Basinog, nauli na to. Kinanglan magkikistorya gid kaniya bay. Kay niubos gito siya nimo. Nagunsa man ka din, Sorry, Irene. Sorry kung gagandi ka ganina. Di kita mo akong toyo. Nadala ko sa kong kakulba. O karon, musulti na lagi ko ni mos tinuod. I love you, Irene. Sorry, Owen, ha? Pero, amigo og igsuon na gid ang akong pagtan-aw nimo. Oo. Aw, naibaw mo ko, ana ba? Sige lang. Kasabot ramang ko. O, anta, Irene, di mausab ang imong pagtagad ako, ha? Salamat sa pagsabot, Owen. Best friends gihapon ta, ha? Oo, best friend. Lias panahon sa. Murag kanus ala nga nag-skwela pa ta. Karon, nagtrabaho na ta. Og pohon, maminyo na unya ta. Klayo ras kamatura na na. Layo pa kayo na eh. Wa pa mga ganitay mga uyab. Ginoon. Ikaw, kung sugot pa lang unta. Nanasad ka na, Owen. Pagkilong, bi. Kapit naman ko kumakauyab, good. Unsay hapit na? Akong sugton si Lloyd. Nga, sigurado ka na niya. Buutan ka na? Tarong ka na? Uy. O kayaw ka bala ka. Ipaila-ilati ka niya kung magtauyab na mi. Lloyd, akong best friend, si Owen. Owen, si Lloyd. Akong uyab. Hi. Nice to meet you. Sige na. Order na ta so we can eat na. Hangdi na kay ko. Uy, murang nagbayot yung uyab. Sapa, uy. Matunggan gani ka na. Sige na. Mag-order na to ninyo para makauli na ko. Ha? Niit an ranra ka dito? Oo, may. So may dugayan ako nga. Di mo ko ganahan siyang uyab. Makalagot kayo. Hambugiro. Nagselos ra ka, anak. Timid ko mo din na yan, ama. Anak, hatagi og chance imong kaugalingon nga malipay, uy. Naida kang babae sa kalibutan. Ayaw na pagsigi og ikog-ikog anang Irene, kay high school pa lang mo, busted ka na. Ma. Pero, kutob sa kong mahimo, ma. Ako siyang protektahan o gampingan. Owen, Salamat, Wen, ha? Kaya naarikit ka permi para na ako. Siyempre, di ko gusto masakitan ka. Wa mo gani ko makapasakit ni mo. Si Lloyd na noon. Nga naman ko nung nakigbuwag mo siya ni mo. Kaya basin og, wala ko na say time na ako.
Basin ko makasara siya sa among relasyon. Kamabawro ng katarungan na, ha? Ano pagibalik niya, ha? Ayaw na yun! Bisag unsaon ni mong pahimangno, makigbalik ra lagi gihapon to. Ay, ambot na lang yun niya, ma. Oh, mapalibak eh. Hello? Wen, magkita ta. Napay balita ni mo. Unsa man, ha? Kaslunan ako ni Lloyd. Mao ba? Owen, tabangin ko sa pag-prepare sa among kasal, ha? Sige. Sakto na sa imong pagkamartir, anak. Ma, Kaloy isad ang imong kaugalingon. Palihog lang. Luoy na kaayo ka. Oh, na ako'y ipaila-ila ni mo, ha? Suwayi lang. Basin di ay ug magkasinabot mo. Aligri ka man na kay ika-istorya, Owen. ikaw sad, like ka. Abi ni mo, huwag kong mag-expect ka ni. Komportable kay ko ni mo. Hasta ko, komportable sad kaayo ko nga ikaw akong kauban. Ganahan ko nga mas makaila pag mo, like ka. Mao ba? Nakauyon ka nilay ka? Oo, ma. Nagkasanabot yun, O ganahan kay ko nga mas maila-ila pag yun siya, ma. Kung unsag yun siyang klasihas pagkababay. Aw, sige, panguyabi dayon. Manguyab ka na ako? O, like ka. Ganahan kay ko ni mo. Hatagi ko chance. Please. Sure. Ganahan man sa kunin mo. Maong way rason nga magpadili-dili ko. Sige, uyab na ta, Owen. Yes! Ay, at last, nakatunga na gid in town ka. Hapit na hinuon nga akong kasal, karon pa ka nagpakita. Nabisi lang yung gugod. Ha? Di makapareha sa una, oy, nga one call away ra ka. Irene, nasa ko yung mga priorities, no? Gusto ko muhatag og oras dilay ka. Laika? Oh, ako nguyab. Sige lang, inigkasal ni mo, ipaila-ila ka niya. Oh, Irene. Ano naam ka din eh? Diba sa hotel mo na ka magstay ron kay ugma na inyong kasal? Owen. Nakainom ka? May ganom ka. Gimingaw lang ko ni mo. Sukad yun nakauyab ka. Wala kay time na ako. Di na ko ni mo pinangga. Sus. Nagka mo gihapon. Dili na ko ni mo love. Dili na, Irene. Amiga na lang akong pagtanaw ni mo. O maayos ni kay inyuno na ka. O nakakita na sa kong babae nga kayang bawsan ang akong lapo. Saan man din ako. Angon sa man. Karon pa ko nakarealize. Nga na nakikimahal nga lang babae. Nasakitan kaayo ko, Owen. Tungod siguro kay Lafty ka. Irene. Lafty ka dugay na. O gitake for granted lang kita ka. Irene, sorry. Pero mali pa yun ako karon. Dogay sa ko naka-move on ni mo. Sorry. Pero love na sa kayo na ako ang akong uyab karon. Georgia, wrap me up in all I want you in my
Wagid ko mag-expect nga mabali ang kalibutan namon ni Irene. O di na sa naku usikan si Laika kaysa ni Irene. Kay nakasuway naman kung unsay feelings ng mahalong pagbalik. Laika, ko naminaw ko man karon para imo ning maong kanta. Mahal kay tika. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.